Boss, libreng sakay boss. Sa ganahan ka. Sa ganahan dia, libreng sakay ma'am. Ikaw ya? Ikaw ya, libreng sakay ya. Dili. Masa ka ma'am? Tara. Wow. Boss, libreng sakay boss. Sa ganahan ka. Ma'am, sa ganahan dia, libreng sakay ma'am. Ikaw ya? Sugot ka? Okay. Ikaw ya, libreng sakay ya. Dili, thank you. Boss, libreng sakay boss. Sa ganahan ka. Asa day ka boss? Ay, mental? Ikaw ba sa ganahan ka? Naga-vlog day ko. Sako ka motovlogger. Po? Maulaw ka? Nakay sa ka-helmet para safety ta. Okay ra? Okay. Salamat boss. Ano trabaho? Tisda? Ay! Isa di ba? Ay, layo ba oy? Okay. Mental ta? Kay Kwan, pila nga ni Nay Kwan Mike. Ini lang, wala yung api ng helmet. Wala. Ay ka nang gi-install na ko ni. Ini lang ang P5. Hinay lang ta. Sige. Adong kunin mo no? Lakas gani. Okay na, boss. Napod ko yung motor actually. Ay, asa yung motor mo? Grabis. Okay. Safe man po dito sa Davao. Oo. Kaya kung lain na lugar, tapos yung nga ito, mag-overlook kwan. Right? Oo. Delikado po rin. Delikado. Pero ka ng tao nga magdodod, di na nakmusugot ay ang baga, di na lang po. Okay. Moto ang gidol talaga. Medyo na kwan ko kay Kwan. Dahil lagi kayo ginagawan, ginapalo na ingani. Oo. Pero kato siya, kaya nga ginapili yung 106, mangot. Ako boss is what do you pili dating ako? Sa kuang content food ba? Oo. Sa ano lang, kanang willing lang. Willing lang. Layo-layo ko yun sa ako Ililita ba yun ko? Every weekend mo gawal yun yan. Naman ko yung assessment. Mausad. Nurse man ko. Pupusin nga nila mo content ba? Kaya naka sa Tisda sir? Dugay na. Dati sa hospital mo ko nag-work as a nurse. Yan si Paris Dugay. Naikuan nila dapit Parang utak. Dira no? PLDT. Orang diri dapit. Kana. Sige ito diretso. In fairness pa timing ang imong pan. Sir? Timing ang imong driving ba? Okay. Actually, dili ko ganahan mo ang kas. Di bang? Dili ko ganahan mo ang kas. In fairness sa imong driving, timing na kayo. Salamat sir. Alright. Salamat. Okay, thank you. Thank you sir. Thank you sir. Salamat sir, salamat. Thank you sir. Boss, libreng sakay boss. Kasi ganahan ka. Dili ka? Libreng sakay sir. Nagbago kong page sir. Di na makita ko ang page kaya di na ma-open. Bago na ka? Nabago na sad kong page. Opa, wala lang nahotdan ko. Nahotdan ko. Libre sakay ma'am. Libre sakay. Ma'am. Sige nandiyan, libre sakay ma'am. Libre sakay ma'am, libre sakay ma'am. Nalagyan na tama ka ma'am, asa ka ma'am? Tara. Lagaan na mga. Seryoso? Yan na, ako na ilalawon. Sana yung pinili. Sana nagkaw. Sana yung mga naman sa pagmamamana. Viral na gagol. Pon. Salamat sir ha. Sir, salamat sir. Thank you.
Pila na ka sa Watson, ma'am? Kuan na, mag-4 months. 4 months? Oo. Magura dahil. Oo, wala lang. Dere pagkadabo ka vlog, sir. Po? Dere ka sa dabo ka vlog. Oh, sa Davao lang. Sure ko, di ka mo sakay kung Watson sila nagkuan, ma'am. Na, tama ko? Tama ko? Dere mangkul, halata mangkul, nakuan po. Amon po yung hatod doon, taga Talong, pagyapon to. Ikaw, sa mental dead ka, ma'am. Sa mitos lang po, sir. Pag guman-ani, uli na ko. Nanamo kayo natod ka duha. Lipay na ko, anak, ma'am. Ate, sa babang ka, sir, Oo. di ba? Ito ngalan ni mo, ma'am? Ganyan, pag 6 story, kailan si mo, ma'am. Sheila. Sheila. Runs day ko, ma'am. Run. Run, sa kuan. Oo, Kung ma'am. na kay kinakuan mo, po ko na gina-invite o mga rides nga na. Kaya sa una ko, eskwela man, sa prog. Mo na. Una kay ko kakuan. Para sa kwapo, ma'am, is speed up. Kung nahon naman, kung ako lang. Oo. Angkas lang ba ka? May luto ko. Ay, invite, ang kasangkas. Ang angkas lang po, pero di nga nakuan. Wala. Okay lang, nakay sariling motor yun, okay lang. Mausad. May sakay lang. Invite lang. Yung time nga na ay concept nilahan. Lishon. Bas lang sa... Lagi ko ba kayo? Ito na, may kayo na ito, no? Linga po dito man nga na, ma'am. O, di nga, no, on board. Kanang kuan, linga kay nga na masay-try ng dagan. Stress ka sa trabaho. Oo. Bago man laag. Ano naman yung less pa ron? Yan. Pag guman laag, ay ka na naman trabaho. Ang nabot ay kwarta. Salamat eh, sir. Yan ako sa kanto, sir. Ano to? Oo. Sir lang, sir, ulit. Ay, asa? Ito. Daraan. Ah, dapit. Daraan lang. Ay, dari lang day. Oo. Salamat. Oh, sige, sige. Sa ulit-ulitin, sir. Hon, hon. Kita day ko nimo. Oh, good. Tawagan lang ko. Kung wala ko angkas. Kailangan mo. Picture to, sir. Okay lang. Masarap tanggalan mo. Okay. Thank you, ma'am. Sige, sige. Okay, thank you, ma'am. Bye-bye. Ating, ma'am.